Sarap po di siya, eh. Kaya manapon ta. Kasi manyapon to hapon pa man. Manapon ta ganin sa'yo para sa'yo matunaw. Matunaw, sa matunaw. Ang kinaon. Sus. Oh, katingo na nila ako. Nalari pa dito tugma. Manghina, sa kanang hina na ka? Oh, nahinaw na. Niya, dagang kagkuha. Amuha kang isda dito. Mga isda pa rin hindi eh, sa mga taon. Oh, may kaya, man yun, dago kayo kuha, oh. Mga mari, mga pari, mga unta. Uy, nari ka. Lantaw, oh, Tao dahil, may adlaw. Mga unta ninyo, mga mari, mga pari, mga OFW. Mga Oo, unta. pamrero nga, adlaw mo pa. Sa adawaran, nagpulis, no? Adang taon. Adlaw sa mga pagkaon. Kaunta mga mari, mga pari. Ay, mga unta ninyo sa mga Bisayas, Timog Kalibutan, mga OFW, mga basta ba, Bisayas, Timog Kalibutan, hurot, kaniyong tanan, mga unta ninyong tanan. Alright. Lili. Nadi mi sa sised, bulangan karon. Sergio diri Naami mi dere ka. Gutom ni mari. May sabaw, init ang sabaw. Hindi pa sabaw. Init ang sabaw. Hindi pa sabaw na makatagbaw. Ulog. Muna sa bodor, pinakamukukan. Hindi na gani, nabutang na ako. So mukaon, kinalan kita mukaon mga mari, mga pari, kay lisod ng kaayo. Mayabag ka. Ito na naong daan. Higot na tayo. Higot as dol-dol. Nan, Gusto ko yung yabag ng asawa mga pare, kaya yabag ng naong daan. na. Lugog mo to. Nami kay ilang kidilaw mga mari, mga pari na ako'y si kaning kuan. Kasi kadi kalaba. Talaba. Kini mga pare, mo na siyang talaba. So mga unta, silian na to ni, silian. Siliin yung alam. Ano ba? Batay yung silip eh. Yup. Sabaw-sabaw ta mga mari-pari niya. Ipod-spod ta, lami kayo kaon na ning gutom ba? Lami kayo kaon ning gutom. Niya kay nagutom man yung kaon kita para di gutom. So, mga ang kita ninyo mari. Ano siya? Ano ko nang shout out ako sa mga amigo. Shout out niyo tanan mga amigo. Mga followers mo, mga Bisaya. Shout out ako akong amiga diay si Francine Lidisma Trinidad Lidisma. Mga unta mari. Shout out sa mga OFWDI, mga unta dito tanan ron. Hindi na ko kasama sa kurang punito, lamig na puro. Oh, peska kayo Ay, pasaya. shout out to Sheldon Day, ha? Ay, Sheldon! Miss Silver, shout out sa iyo. Oh, Miss Silver, shout out. Daghan kayong salamat. Ano tayo nga. Ano, gamay yung kaon. Nga. Kaon po tayo ng daghan kaya para malian na itong lawan na ito nga. Wala ng tao pinaka-oras. Kami kayo ng paborito at pinuwi mga pari. Kaning pasayan mo, yun ako pinaka-paborito. Oh, Pero gab, ayaw ka tayo ko na, kasi ko ang pasayan. kaya na masayin, yung mama. Ano ito po, guys? Ang kapidad ani niya is 1-2 pero naa na tanan. 1-5 di ay. Sa diyan ano. Affordable diri o kanang barato ra kay malami pa ng pagkaon diri. So dili kasi balik kay dapat na sa dagat mga pare. Makarelax tayo. May bago. Bago. Ako mukaon ka bisag unsa. Basta di ay makahilo. Kami tayo. Nga taniya seryoso kayo. Ano nga? Kapag ako kayong kuan. Matinay murag na diri sa shares na. Ano tawag nila? Cheers. Nami kayo mali. Ano naik pa no? Ako. Date me kaya. Panman, pista. Ito sa mo. Hey! Happy Fiesta San Carlos City ha. Santa Flores Festival. Happy pista kaya ito tanan. San Carlos Seniors. Sa mga taga San Carlos City, Happy Fiesta. Always sa mag-amping. So, bawal man ang paan. Diri rin may nagkuhan may nagpista. Nangaon may diri. Nagit mo din doa. Date me duha. Tagaan na maging kayo ng amuang gugma. Para magdugay pa dyan og makusgan. Kapit na kusgan. Pasalamat po ako atong last live na mo kay Congressman Arnie TV sa atong ka-share o ka-like sa mga Salamat video. kayo ninyo Salamat. mga maripare sa Impi Girl o Bisukata Facebook page. Salamat sa way. Salamat, Bukas Kapit. sa inyong pagsuporta.
Shout out, Ma'am Judy Cotibay, Kuluman sa Simang Bansa. Hello, shout out sa'yo. Inday Bia. Maribel, dancer, shout out sa'yo. Day, ang team kami sa gawas, Germany. Matingan. Ngaan ka ninyo. Sinusok ko rin mga mali mga pare. Kanina diri medyo layo ni sa amuha, pero amuhan, pero may manghidari kay marilax ni, kay dapat ni Dahil ko siya. dili mo ra sa kwan. Carlos guro mga 20 minutes no. Oh, 20 minutes. Muna, tagas, matagak. So ipakita na kung palibot ha. Manambi ko rin mani diri, taro ba dumadaan pag-abot ka o na medyo. Anya. Kami kayo doon, as in. Ipakita na kung mga bata yung sa palibot bro. Naman siya palibot mga mare mga pare. Dagat. At bang dira pinamungahan. Mga Toledo kan. Ano siya? Sumoto mare. Sa man imong kamera ah. Pinta. Ilan pa naman ihapon tag sayo kay sayo ka matunaw. Sa'yo matunaw ang naong. Tunaw hinaon. Naong. Pinaon eh. Ang mga mahilig isipods mo ni on ami kayo. Sa mga ang ninyo ha, sa mga galanto dira. Mayong adlaw kanita na may gabi sa mga sa gawas karon. Luzon, Visayas at Mindanao. Mga OFW nga nagtrabaho sa naing lugar o ka. Kay ba ming mingon naman sa mga pamilya ninyo na magtrabaho sa gawas kay lisod kay kinabuhi kay lisod kay biyahe ron kay pandemic. Pero ang Gini tingnan na mo, di mo. So happy ta pud ang Pasko. Ano na. ang tingnan mo kanunay dira. Kanunay Bermi. Saludo kay ko sa mga OFW kay bisking layo sila silang pamilya, nagtrabaho gid sila sa gawas para sa ilahang pamilya diri sa Pilipinas. So, ang ting mo kanunay dira kay ang lawas yung bagay mo kwarta. Ang tingi din yung lawas. O adlaw-adlaw, pasalamati jud ang Ginoo. Si Ginoo eh. Ginoo. Pasalamatan niyo na to Permi ang Ginoo. Oo, Ako adlaw-adlaw. ang ginahon kay ano. Ang atong pinaka number 1 nga blessing na nadawa sa kinabuhi kanang buhi ta karon kita Anong sa kinabuhi nakatilaw ta sa kinabuhi sa Kalibutan. kalibutan. Ana, pasalamatan na to pirmi ang naginhawa pa taron. Salamat sa Permi kay wa ta kay bawal sa tong kinabuhi kung kana sa tama wala o something Mm. temporary lang gyud ta tanan ng kinabutana. Yes. So kung naman tay mga problema something sa isip ka tao, dapat jud tani dili magdumtanay o sa badira o sa bay pangbuhaton Okay ra na magdumot sila sa imuha basta ikaw, Oo. ako, kami dili magdumot. Basta importante good vibes ng jud Permi. Yes! Ang ibigay! Ako akan kaon dito ani kay isip ni kay kinabuhi ko mabuang ta dito kaon. Dapat mo kaon dito Permi kay kung dito mo kaon mabuang man ta. Bisan kay mabuang. So mga ni sa mga pare, dili na mo mahuman ang video kay taas na kayo. Ug dili kay salamat sa suporta sa mga Bisaya sa tibok kalibutan labi na sa mga followers namo sa Integral Bikiskatan. Pero pasalamat ko kayo padayon mo nagsuporta. Hugo kami maabot nga Pasko po kami ano ba yung makapahatag og palipay ninyo Yes. sa followers sa mga Oh, mangatag ni. nga ikaw ko something. Wait lang mi sa mga kusog, nagwa man jud kusog kay Ay, plano wala ko pa. sa Matabang. Mutabang jud ni. Salamat kay tanan kay sa Bikiskatan. Thank you, Bye! Bye kay tanan. Bye. Thank you.